Aw nami kay mangha daw mig mangga. Lagi kot giibot ma. Naibot. Na tanawa na nga hiwi lagi adyo budak ni na. Manok siguro na. Aw. Hamay mong ampalya. Tuwa, tanawa. Oo. Tuwi kag dahon. Manok na. Mo ni kang naipilisa? Dagko na no. Sana. Yun na anak ko. Oh, bitaw diha. Diha lagi to sinig turok. Sig namatay. Ya, namatay dani to ni turok na to ni. Kuan na. Na mo ra gikuhaan diha dari to dapit diha. Adoy. Kung naay gani mamunga nga palya, mao na to imuha. Buhay na ako ra ba ko di palita. Mailin mga adyo mga to. Kalipas na to. Nasi. Wala yut. Baroy ako pipaunhon. La itlog ikaon. Sayang naman na. Mi guys. Nay nagbidyoke. Muna akong gipatay kinay nagbidyoke. Paingon mi dito say nang muha mi daw mig mangga init kayo. Saka nang hindi ka init. Lao. Tinudagi kasi. Burg ni hanginon siya no. Pero kapoy pag haway. Sige raman. Paingon biton la Ma'am Imi kay katod mi aning puto gamay og sa kabok na Puto dako. sa kabok nga kamuti nga dako. Guys. Hi ma'am. Hi sig painit ma'am. Ngasa ka? Ngita mirig patay. Uban ka? Ay gusto pa di ka mabuhi. Kami dili na. Simba ko. Nagi. Maka gwapa ng init ko no. Parimila, mamimi. Ngayon mo, nagilampasan di ay. Bigilang pasan. No! Kari ko pa malago. Papaingan pa na sila. Break time. Lunch. Yung saging, bugtok yung saging. Pasagdan yun kay bugtok. Sayang, no? Mana ba itong dako kayong bulig da? Katong diri, jud, oh. Dako bugtok, yung mga bugtok. Minaw na, no? Mga tumugtok na ang saging dali. Way limpyo na, magunay ko na, dubduban, maguna siya, ma'am. Dubduban, jay tsag asin or abo. Nga naman siya, ma'am. Potamida, Ma'am Imi, guys. Payong may kainit. Ma'am! Sunduan nami! Sunduan nami kay init ya kayo, ma'am. Painom dyan mo ni Pepsi. Narato yung ilampasan. Nanami diri eh. Ma'am. Niandar, dan perudog. Buatag silupin, tanga. Ay, bebe, madyo kayo nakaabot na. Kaya guys, oh. Oh. Rotorot na. Uban wa na iso, daw na ani. Mao, ka nang bayok pa ka budag. Wala po ni silupin. Sako sudla. Muli na orang nga iyo. Diyan na pa dyan daw skuan. Kabuhi ka, ma'am. Muna ito doon tagti na hoy. Gusto mo na kuan? Di ka mi nag Shop. shopping? Shop sa shopper at pin shop. Asa mo to sa duha? Sama. Luwel. Nga na sa na ito mang bay. Ang gaya na sila na. Nga na matala ng mga anak, mga bata. Hindi panod. Narasama yung responsibility na ito. Musod na rin sa porto. Palit lagi kong sudan. Sige, ano kong sudan? Wala na. Na ato sa i-refill na po di siya ko ulit ko. O diri ka nagduyan di ay. Ito rayot na dag ko nila kasi yun.
Munguha na daw mig mangga. Mo ni mansion ni Ma'am Amy. Di pa ni Mao. Di pa ni Mao na pa dito sa asa to dapit? Europe. Europe. Sabi ko taaga sa mga kamuha. Ito baroy. Naman gumipayong diri, ma'am. Mahadlok ni Ma. Puti kay Mm. magkuha init. Hala mo nga ko, ala, ni sili di ay unaghanam na ko sili, ma'am. Bubuy nagtubig, ma'am, kay murag giuhaw, nagyuhaw naman siguro na, ma'am. Sili ba? Iya. Hindi ah, ngawat ni. Ako ani hinog ha. Ay, mga panuway. Grabe daga sa likod. Kuma naman ko datog silig dali na po doon na po. Nag-hire lagi mi tiglimpyo diri po ka musugot. Mudawat man gud mig tag 300 ra. Tapos naman ko ang lawa sila ligad-ligad way trabaho yo. Why has diri, ma'am? Huwag manawag ka. Truk. Hala na kaya namunga na ni imong kuan, ma'am. Teso pa oy. Abunuhi, ma'am. Pindiri guys. Nasa sa yuti guys. Oh. Nanay buwak? O buwak na siya, ma'am. Tuloy as Ginoo. Yung ako dito lang na siya buwak. Dari dato na kung silhig si dari na ra po diyan hapon. Huy mo atsal diri, ma'am. O na kuha naman hinog na. Kadi bunga. Na hinog na. Sayang raman na. Uy nang gipahinog kay Hmm? ano na pud na. Wala ni kuan. Man abre na. Giginsa ni mo ni pagtanom. Imo ra ning gisabod. Turok na siya. Ay, mo ra gipasagdan. Ako dito kay nadahan ko itanumay niya na, uy. Ay na, ma'am. Ikaw na nagkanani cutter. Imo ha pa ning mga saging diri, ma'am. Asa di ka harek taman diri ana. Asa may utlanan. Nagto. Panang kahoy tipo. Tipo ako pa naman tipo sa una. Law ka. Ano tayo dekoy dia. Di ba ko maibog mangga. Mo gud diri, ma'am. Daghan na ginakaabot nagikabot nilang kuan. Bala-bala. Kabuta. Isa pa pung. Top ibabaw tayo sa kapungpong. Sa. Ha may kupit mo ni. Una haring na makabot bayot. Kaya ron di na nila manguhit. O kanira po nga kuan. Limbaroy dara ko. Oh. Tarunga. Pakita ko. Init. Hani de ka. Ang problema di ka makitaan. Tay babaw. Sa ibabaw tayo sa kapungpong. Kana. Kana. Arte po na sa manguhit. Ay, mara magdi kawatag mangga. Ipatingod pud na mo. Why? Nasyangit yan. Iwagan ng bayot. Tarunga pag video juicy takilid man na. Ha di ka di mo dawat ang kuan. Dili mo daw takilid. Habla. Bisan pag imo pang dawat mo lang ng dili ka takilid. Wala mo tanda ang titin. Wow. Okay, kog asin yut. Wala mo tanda ang buwan. Gamaw rin yung panghaon. Ani ra ta magkaon yut. Kog asin ka. Kaya asin, ma'am. Bisita baya mi, ma'am. Di ani na naman tayo maghabhab. Sino? Sa kapungpong. Wow, siya na all. Nabita na ako sa kuan, guys. Na ay hinani na limon. Ito, ibabaw juicy hinog na. Hinog na dayot. Hira? Hinog na na. Oo. Nakaripriya. Hinog na sa hagub-hub na. Sa pang-uban. Ha? Tangi. Butan ni. Yut. Napagdag tubig. Dagkok, ma'am. Wala oy sosyal. Nagini ka ini ko magpista mga ligo tas tubod na. Ligo ta dadto yut. Tuhon kalis Ginoo. Ikaw na po kulatahon dito. Asin ra aho di ko dani. Ano mang ma'am? Ano ni asukar. Dito ka kadiri ko. Muduyan ya po ka nga. Wa ka na buong sigduyan. Anong paborito ng duyan hoy? Ano ba ni mo ra magtakili? Takilid.
Pagtanaw po dosig, simentado ba po nang ininduta si? Hapit na lang mahuman na. Hapit na lang mahuman. Init pa Yes, ron. oh. Init pa ron. Nang rimpiray ko dani sinata na ang natad. Ari na pugupikas anjang hapon. Nadto, padung Munig ubos. mangga. Agi kan ubos, padung na po dari saka. Kay sunod adlaw dari na po mag-amado ng inig pista na. Uy, lami man siya mahinog, ma'am. Lami bitaw na, aslong matamis. Tamis kadyo, aslong pud kadyo. Utang ini ko ah. Ano man? Sili. Ikaw. Naidaghang sili da tuyo tayot. Tora to, datutuan. Hawa, gipamoton lang ng pat. Kura na tudun pohon. Tudon-tud anak dana, kay sayang. Yun na, iwaan na. Migmangga guys, kinangala man mi. Gasar mi kaabot no. May mga lingaw. Mauban si Mylene. Uy. Pareho po sang apo nga murag kapan. Rag ambak-ambak dagan-dagan. Ang samang kayot. Mukok ba pa ito tinggil ani ma'am? Takay ba mo kuhan ng Ito, ang dari dyan. Pasinta to ma'am. Okay. Lami lagi. Ngayon ito niya bito sa mo. Oh, may hang lagi. Wa man kaadyo ma kuan. Ari na pulay ko dari likod padung ibabaw, unsa padung na dari na pod para ni hapit na pista. Limpyo na na. Mukbang may kuam ka. O man ako limpyo dali magsige na po kog laag. Limpyo ko ka maitik ba to sa Ano sila muli? Mayo lagi. Mayo. Pwede na kagbaboy. Dan Muning. Nari buhay da. Nagbibutang na. Wala lagi mikir kita. Yarkilhan ra nila. Dagko na ba? Ada ka nagibutang. Ilang pinalit sa Negros kuno na unsa. Ilang tagbon tagbilaran kuhaon. Karong mayo pohon. Di sige na dana. Gabi igikuha na pod. Basig na pod nilain. Ibutang. Saad na ka. Wa pa moingon pa ko. Baroy. Pirmi man na sana baboy. Mayo, saan na kada. Kana mistan. Gusto namin man. Kang siguro niya. Ato mis injo dana kan makaihaw. So, ako wag gid ako lang. Pa. Kamo namang may mga Mura man kog nakurintihan sa aslom. Mga bayot. Hindot diri ma'am, maghimo kag sa lakot ma'am. Pista na yot. Di ko magbutag sa lukot ang bay. Nagaching ka ma'am. Kanang mamistahay dili na mo uli diretso kay magkaon. Nagtanbay na. Nagaching ka ma'am. Nilad gadyo ko dana nila kay ilang pista na maglutok na lang mata bisan kakita nato. Di ganami atos bay kaon. Kaon na bayot, mura ba nimong gianhi ha? Ijang pagkakubi, ijang giputo-puto tanan na, wa ba jag Bisa mo ginaputol. Abi ko kasag mukaon kay si Jamie ko yung hagad at kuhang mangga. Nami tatong bakliso ma'am. ginabta ka Diyos ni Agi. Di ikaw ba pingin sa nga guli ra na ako guli. Pag guli wani chat nga guli na ko diri yot at diri ka untag mangga. Bilat. Kapoy gadyo ko yun pag abot na. Tuwo gadyo ko, uy, Ano nagpahilot. di ay ni bayot okay raman pud niya. Lami mo gusto kay Nagpahilot lagumlum gadyo ba. ko ni Kuan, nagpahilot gadyo ko ni Yang pernah sakan ubos. Yang pernah dia dapat sebab buntil. Ipat ko sukod. Baru tadi ko baba ni basa. May kat nako. Dumugong. Dubi ako naman. Ako babo. Di ba ko mga yayas ko ng kampang. Ya kuman, makir na check ako asin. Ari na po ko.
Kaya na gaay na kaadto tong kaila kahilin nga punuan tundan. Hindi ugahan ng dubduban da na pakurat padung datong saka anda na kurinte giatay na. Nubo rin po na di nakaabot sa kurinte. Cover na nga. Iring. Kay kani sinuway lang ingnan sa 500 ra ba na dam. Lagi mahal nga na. Di man kay bong manaklo bang limpyo lagi ko daan kay mabuto si maitot na sa kanang salinggubot ng bahay. Kami ma'am. Salamat ma'am. Ano pa pariya ni mga sar man ni ko na nalata-lata na. Higuang ni mong saging ma'am. Oh, tuba na. Ali ka na. Kahoy. Ada ko kadto na. Nari nami ha. Salamat. Bye. Oh, di ko magpasalamat day ma'am. Uy, gasot-suot ni Liz kabugangan guys. Yan na may naglampas. Nila, ma'am. Bye ni Madam Imi oh. Ba? Wala oh. Gabok naman ma'am. Ay naglampas diri guys. Mga gwapo naglampas. No? Gahaling man sila. Ibog, gali diri, ibog ka. Nina. Yes, baroy. Nagpapuot sila oh. Ba? Nasi Roderick oh. Nang lampas. Yeah, ka 1,000 ba? Grabe. Abay nang kagitibak mo na, ma'am. Tambis. Mo nilang tambis sa una, di man ni mao. Mo ni kato sa una. Mo ni katong ilang tambis sa una. Ha? Pumana? Amagi man mi. Hamli siya. Ay, wa ko'y load. Yung wifi ramang gugko. Di na mi guys. Okay. Tungas na mi sa mong agay. Ngit kayo. Tis na nami da. Kasada glampas oh. Uli nanay, uli na minay. Oh, lamat. Guys, init kayo guys oh. Init sa world. Asa makaniagi baroy. Grabe manggukaw ni mo mangga. Yes oh. Uli nami kay mangahoy pata. Nawara. Yan daw may mga ahoy guys. Sunod na lang daw pohon. Bye bye na guys. Bye bye. Thank you for watching guys.